everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Ara, Ngano ka? doon nagkipusil sa may eskina. Patay. O, unsa? Mga pulis ang nagpusil. Patay, misukol man. Kinsa man ang gipusil? Ako nabatian sa mga tao nga tuwa dito. Ang pangan sa gipusil, iksur. Iksur? Usa ko ni ka drug poser. Unsa? Pero tinuod ka tong drug poser? Mahimo ba? Ayaw na pagtukian na. Wa ka labot pa ana. O kuan magod, Ara. Loy masad kung dili tinuod. Nakakita na bagid ko. Tisoy. Ning dapita, anara ang imong kaugalingon. Wa kay nakita, ug wa kay nabati. Ha? Magpakabuta-bungol ka, trabaho og imo, ayaw pagpanghilabot sa uban. Ikaw mag-igo, Ara. Bisa kung saan ako piyong nga ako mga mata. Ingon sa akong paghikitan ang tao nga naigo sa diyang kipusil. Dagan mo, dagan, dagan! Dagan, dagan mo kayo, dagan! May nagpilo sila! Mo'y ako nakita ang tao nga may pagkay ko ug nahagpag ni. Bangay. Pero tang nga magkakita nga tunay taong patyon do kay mawa sa itong una-una. Drug poser ko na itong tawa na. Hindi ako cellphone. Itawad ako ang karaan nga simpak. Monitoron ako ang kahimtang ni RJ. Base doon na si communication. Maris, mugawason ako. Magpalit ko ning dugang resita para nimo. Archie, hay may maayo og mugawas na lang ko din eh. No, di pa na mahimo. Tungod kay kinahanglan pang magpaligon ka. Nabalaka ko. Tingalit musamot kada ko ang atong bayranan din eh. Bahala na ang bayranan. Ang importante nga, libre ka. Luwas ka. Archie, Ayaw ka bala ka. Maningkamot ko. Kutob sa ako mahimo. Nagsabot sa sanding ako mga classmate nga magtampo-tampo sila para itabang sa atong sitwasyon. unsa? Relax lang. Dinhi ka lang. Kay magpalit pa ko og tambal para nimo. Si Rudy, niuli pa man. Mupahuway siya. Ug musayo lang to siya ugma. Magdaha og pagkaon. Maris, Salamat sa inyong kaayo na ako, Archie. naunsa ka man. Angay pagod kang magpasalamat, ana. Natural na. Nga ako ginibuhaton tungod kay pinangga ti ka. Archie, Ug dili lang kay ako rin nagpangka nimo. may lain pa ba di ay? Aduna, Kinsa? si Manoy Herbert. Unsa? Yes. Tungod kay pinangka kong Manoy. Ug ang tao nga ako mahalon, iya sang mahalon. Ug prueba ana, bisan og uyab pa lang ta. Pero wa siya managana sa pagpangita og kwarta. Aron makatabang siya nimo sa imong operasyon. Archie, Sige. Mulakaw na ko. Okay? oh sige, padayon lang, Archie. Tinuod ka, Archie. Nga duha mong nagmahal na ako. Si Herbert, o ikaw. Asam na ko pangitaan ni Dambala. Wa man diha sa mga butika at bang nining ospital.
Pugos ko og adto ani sa downtown. Gusto kong makigsulti kang Herbert. Kabisan tuod og nakigbuwag ko niya. Pero, ang ilang tingali nga, magpasalamat ko sa iyong pagtapang nako. Oh, yun na. Ang cellphone ni RJ. Iya ka na. Nahibalin diha sa table. Nga nahimutang sa dapit sa kilid ni nga akong katre. Tanaw na ko. Suway na ko kontak si Herbert. Pugson ko nga kung kaugalingon nga makatuog ko. Si Archie. Maghasol sa kanako no? Para kang maris. Hello. Hello. Salamat, Herbert. Oh, Salamat kaayo. Kunwa ka pa. Tingali. Inutil na ko. Nasutan na ko ang imong kabuutan. Bisan og nakikbuwag ko nimo. Apan wa ka magmakulit sa pagtapang nako. Nasayop lang di ay ko. Nganong kibuwagan ti ka, Herbert. Nasayot ko naminaw ka na ako. O dili ko usab ilimod. Nga may luna kapag ihapon sa akong kasing-kasing. duway ang ubang mga tao. Ayaw lang kaming managson. Herbert. Salamat. Nga nakiksulti ka na nako, Herbert. Sorry. Oh, hello? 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 Wa na siya maminaw na ako. But at least, nagpasalamat ko niya. Kibuangan siya na ako. Sa gusto niya, duaan mig maragsoon. Hangkas na niya. Sa ipasabot niya. Anong mingon pa siyang may luna pako sa iyong kasing-kasing. Gusto siya nga magbalik ni. O kung siya may tabo sa kwingson, kang Archie, kada kong pinuwang. Lasa ko ni. Gikan ako, padung siya sa kumanghod. Kung karon, muhatag siya guway nga makipali ko niya. Grabe, sad. Sa gusto niya, nga mag-away kaming maragsoon. O si RJ, maka-adjust ka. Kung simba ko, balikan ako siya. O sa kasulti ni RJ, tire ka na ako. Makaingon siyang traidor kung pagkatao. Oh, Ara? Makasuot? Dali, sud. Hangol man ka, uy. Si Angol. Nag-inom-inom kang nag-inusara. Wa ka lang ngagda. Ni kondisyon lang. Basta mag-ingon anak ra ba no? Babae na sa hinungdan. Pangita lagi glain. Aron mahano nang imo mga kay ubos. Ara, Wait, magkuha kog baso ha. Aron uban nanti kasi yung pag-inom. Toast tisoy. Gusto kang malingaw? naroon si buhaton ta. Para malingaw ko. Uy, kadiat lang ha. Si Sir Carpio. Hello, sir? Asa ka? Di ako sa pension house aban kang tisoy. Nahibawag ka na sa nahitabo? Kalabot ng igsor? Yes, sir.
Ako man gani ang una ni kontak nimo, pero di ka man mo kontak. Napaig na ang sunog. Yes, sir. Sa kay ilang giparang sultihan. Nagpalayo man. Bahala mo. Padayon ko sa Panginoon. Ni ang kamalagi, bay Rudy. Ni anhi lang yun ko. Kay lisod man og dili ko muari. Dili mo sa ko katuog sa bahay. Mauma. Anha lang ko matuog diha sa inyong kwarto sa ospital. Salamat, bay Rudy. Nya, unsa naman? Update na si Maris? Gusto na gani mo gawas, pero dili pa mahimo. Magparigon pa siya. Pila na kay bayranan, no? Wa pa ko mahibaw. Mas maayo nang magpa-update ka. Alam may bawa kang daan kung pilay bayranan. Okay. Aron malingaw ka, di ka magsiginuktok. Manayaw ta. Sa iyaw, Oh, magpatukar ko, pinaagi sa akong cellphone, okay? Nayaw, Yes, kadiyot sa ha. Ibaw ka? Favorite song kini na akong mao nga music. Kamahinumdum ko sa akong uyab kini adto. Mao ba? Mahinumdum ko sa iyang pagluib sa nako. Uy, sentimental. Basta makainom ta. Gawas man yun niya atong gitanugan atong pagbati ba? Pahungaw. Outlet ni. Frustrated ka. Yeah. Pero naka-move on ako. Pero og makakita kog taong maginuktok tungod sab sa love affair, may hinumdum sab ko sa akong kahimtang. Huy, dalik na pa. Manayo na ta. Kini na, sayaw ka, kagaya doha. Sige, sige ka na. Okay. Gagsa ko gugot kaayo, Herbert. Basig malugtin yung bukog mo. Ganong di man natulingaw ng atong kaugalingon. Di mahimo. Unfair nga sila malipayon. Samtag kita, magulanon, di ba? Ara. Oh. Ara. I like you, Herbert. Yamat ragot. Ara. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.